Uy, maulawon ba ka? Ni kini siya ang nagbabag sa imo nga di ka kasugod sa imuhang mga gusto buhaton pareho sa pagbuhat og mga content. Unsay mga posibleng nga rason nganong ikaw usa ka maulawon ug unsa imong dapat buhaton? Kana ang sulod sa tong video karong adlaw. Pero before ta mag-start, ayaw kaulaw nga tiwason ni tama sa katapusan kay kini siya nga video is para sa imuha para di na ka maulaw ug makasugod na ka sa imong gusto buhaton. Walay tao nga gipanganak na baga nagnaong. Tanan is niagi ang gitawag na maulawon. Pero kung mangutana ka nganong daghay mga dili maulawon karon, daghay mga baga ug nawong tungod ilan nang gi-practice ug ilang ibutang ilang kaugalingon sa mga sitwasyon na ulaw. Mao nang karon dili na sila maulawon. Pero nganong ang usa ka tawo labi na ikaw is maulawon? Unsay mga rason ni ana ug unsay imong dapat buhaton? Number 1 nga rason nga ikaw maulawon is wala ka nagpractice na maulawan. Para mawala ang imong kaulaw sa mga sitwasyon na ulaw is imo na siyang dapat i-practice. Ibutang nimo ang kagalingon sa mga sitwasyon na ulaw. Kay along the way diha is maanad ra ka. Ikaduha nga rason nganong ikaw maulawon is feeling nimo perpekto na ka ug dili na masayop. Maunang ang tao maulawon tungod kay paminaw nila is perfect na sila. Mo nang di jud sila mosugod og kanang ilang gusto nga buhaton. Ilang journey na gusto tahakon di nila sugdan kay mahadlok sila masayop, maulaw sila. Pero imong dapat buhaton ana is ayaw kahadlok nga masayop kay ang tao is masayop man jud na siya. Ug wala tay trophy nga gihawidan na mamansahan kung kita masayop. Mao nang kung natay gusto buhaton, basta tarong lang is buhata, bahalag ulaw. Kay dili man ta perfect. Ang tinuod, nasayop naman mo, nasayop naman ta sa una. So nganong maulaw pa man ta mo buhat sa atong gusto kung kini maayo man sad. So buhata lang imong gusto buhaton basta kay tarong lang. Kay wala tay trophy nga gihawidan, nga mamansahan, nga mawala kung kita masayop. Ayaw kaulaw. Ikatulo nga rason nganong ang tao maulawon tungod is iyang unahuna is there is someone na usa ka tawo diha na mas better pa sa iyaha. Ang mga tao dili mo execute, dili mo buhat sa ilang gusto tungod kay paminaw nila is na may tao diha nga kaya na buhaton, kaya i-execute. Pero kung wala, ikaw na mo buhat ana, ayaw og kaulaw. Example, kung magbuhat kag video content na kay mga ideya pero walay lain nga nag-execute, wa may lain, ikaw na mo buhat ana, ayaw ka ulaw. Kay ang tinuod dili nila na buhaton. Walay lain mo buhat ana, kundi ikaw. Maunang ayaw kaulaw. Sunod nga rason nganong ikaw maulawon is imong ginahuna kung unsay may istorya sa laing tao sa imuha. Mao nang dili na ka mobuhat sa imong gusto, sa imong passion kay imong feeling, imong nahuna ay basi na sila may istorya sa akoa. Mao nang maulaw ka. Pero ang tinuod mga ka-initiation, wala sila i-istorya sa imuha. Kay kasagaran man gud ang tao, dili na jud mo execute kay maulaw kay basi na may istorya ang tao sa ilaha. Pero ang tinuod, wala sila may istorya sa imuha. Nganuman nagsugod pa man ka. Wala pa sila pakialam sa imuha. Mao nang padayon lang buhata ang gusto niyo buhatan basta tarong lang. Ayaw kaulaw. Og ang pinakalas nga rason nganong ikaw maulawon tungod kay feeling nimo, gihunahuna nimo nga ang mga tao nagtan-aw sa imuha. Mao nang di na ka mo execute, di na ka mo buhat sa imong gusto kay sa imong paminaw, uy na may nagtan-aw sa kuha, maulaw ko. Pero ang tinuod mga ka-initiation, walay nagtan-aw sa imuha. Feeling lang nimo nga sila nagtan-aw sa imuha. Pero ang tinuod wala, busy na sila. Daghan po na sila gipang buhat. Ikaw ray nagtan-aw sa ilaha o feeling nimo nagtan-aw pud sila sa imuha. Puhunan na sila mo tan-aw sa imuha kung ikaw ni progress na nakastaas ni asinso na ka. Pero karon nga sugod pa ka, walay nagtan-aw sa imuha. Wala sila pakisa imuha. Busy sila. Mao nang padayon lang jud sa imong gusto buhaton. Ayaw kaulaw. Kung kay gusto buhaton, sugdi na. Dili unya, dili ugma, dili sunod adlaw, karon na ug ayaw kaulaw. Sige kana lang tong video karon ug unta na may na-learn bisag gamay. Daghan kay salamat sa pagtan-aw hangtod na pud sa sunod. Bye. Follow for more. Uy, Bisaya Channel. Ang channel para sa mga Bisaya.